balik ta mahigala no. Mao ni ang sud or kining ni ang dapit kung asa diri dapita maoy kining portion ani kining nasa inyo atubangan inyo nakita karon mao ni ang nasunog yun no mismo. Nihagba na ning atop sa maong merkado kining bugasan, gulayan ug uban pa no. Adunay murag kining ni ang dako kining ni ang taas-taas pod nga kining ni ang atop sa usa ka bahin sa mga merkado nihagba na ni no. Atong nakita diri dito sud wa na no? So padayon nga silaab ding maong dapit dire atong nahimutangan init kayo. Atong makita po dire sa pikas murag safety na ni ari nga bahin paingon dito sa may isdaan nga area. Diri nga side kay murag na duha mo gani ka portion ning maong dapit diri sa Pugon Public Market. Ani nga pikas nga side kining nasunog ari sa pikas pod nga kining ni ang parte no sa maong kining ni ang merkado mga higala diri sa may barangay Pugon. Ditong napita safety na sa pagkakaroon dito dapit ang mga paninda sa mga isda no unya dire klase-klase ni mga paninda. Doon na patay nakita dire na kining mga guma no nga mga flower pot or mga flower vase nga guma mga higala mao pod ni usa sa mga hinungdan nga nganong kusog kayo ni silaab ang kalayo atol sa maong sunog. So init kayo ang atong nahimutangan karon diri sa paong dapit mga kaigsunan. Then padayon yung paghihapon nga pagsalbar no sa mga tag-ihan og tindahan aning maong lugar nga atong nahimutangan karon. Mga silhig nga kusog gihapon ni maniga dunay mga basket nining gama sa mga light material, mga nigo no og mga duyan, mga banig kusog ni maniga mga kaigsunan so nasalbar pagid ni sa atong mga tag-ihan dire no. Pero dito sa sulod wa na kitay masalbar itong dapita no nihagba ning maong usa ka portion sa mga merkado atong makita diri sa itong nahimutangan mga kahigalaan no sa atong pagpanubay. Okay, so nakay tindahan na natin. Isa may baligya nimo? Native. Mga native. Unsa man gay kwante, unsa may hinungdan ko no? Ha? Ambot karon pa noon. Labong kat plastada pa to dire. Karon pa ning abot. Okay. Mao pay pag-abot ani nga atong bumbero no. Nga muhatag ni og dugang pagpasirit sa ilang tubig no para masalbar pa ning uban. Pero sa itong nakita dire murag wa na may salbarunon kay naugdaw naman ni halos mga kaigsunan. Ang mahimo na lang siguro ani ma-minimize lang ang kayo mahimo aning bumbero nga bag-ong abot karon dire sa itong nahimutangan. Murag sa dawis man ni siguro ning fire truck no. Okay. So duhane ka fire truck no ang ni sud aning dapita. Mapabili pa kag pila na natarang. Okay, to ade sa usa to sa gawas nga portion no. Ang maong fire truck. Ha? Ano may tinda? Buwad. Buwad? Nantay sinigbang buwad do. Ako gid ni. Kumusod ka pa ni. So ano ko, isyan. Mauna ko utin ko mo ang ano ka dito kusog na kayo. Arang kusuga oh. Ganina unta na no? Correct. Purti kusugan ni mga higala to nakita diri kusog man ni kayo ni mo sirit ning Risenbauer
unsa ni Rosenbauer nga fire truck, no? So nindot og kaganihan ni dirgi pa display para dito ka dako tong maong kalayo, pero unsaon ta man ay tabo naman. So ang mahimo ani ma-minimize lang ni mong pagkatap sa kalayo sa atong nahimutangan karon. So inyo nakita, no, arang kusuga nga mo pasirit ning nindot nga fire truck sa Tagbilaran siguro ni Dawis, no? Tagbilaran. Tagbilaran. Humana. Nakaresponde na ide ko ng Dawis. Hindi ka sa paano, buha ka na sa mga buwan niya, mabuhat ka na. Hoy, nabili na to studio. Wala akong kautana lagi kasi kanan nila maanak matuog. Oh. Balis, di way tinda. Hindi pa ba nang aspat na 5 mukuan. So sa pagkakaroon Okay na mga igagaw na din ha. oh, sa mga tinda. Bakit tanon, di kahapon lagi ka. Mo ginang mismo merkado kana. Kanang nahagba. Tanunan gid siya dapitan eh. Isdaan are. Daan. Tanunan ani. Pero ari dapitan mga merchandise na marikag kanang patiri, mga pats, ani mga chinilas. Tindahan na mga tuba. Kaya ko na ani ang bagsakan sa mga tabo, yung bukid. Kunay mo mga igagaw diha na ninda. Oo. Pero wa pag kakibawog na bay ko ani ayo, ay nabilin. Ha? Kakibawog. Oo, mauoy, ginoo ko nakita ko si Sipura nakagawas ra. Okay, maayo. So, ang delikado kung naay nabilin. Kung taga-kugon ka, kailan jud ka ni Insiflora. Insiflora. Si Insiflora. Kasi Insiflora mo na ang iyaan nga. Mo na kini jud merkado, was donate sa mga kaliwat. Kung taga-kugon ka, kailan jud ka diya, pero maayo nang nakita na ko nga nakagawas sa siya. Maayo. May nakagawas ka na. May nakagawas ka. Napas ko para sa lista. Okay, so man to maratoy pasirit nila. So napa may kuan gasige kayo, ha? So ana mga higala, no. So atong nakita karon nga ugdog gining tibuok party kining katunga aning Pugon Public Market utanan mga baligyan ng mga native products, baligyan ng buwad, bugas, gulay, prutas ug uban pa nga mga kining ni ang isa ni paninda. Okay. Balik ka steak. Sa mga nangutanag unsay hinungdan sa sunog, no, sa pagkakaroon wa pa ta makakuha og initial information. Doon na tayo mga pangutana, pero ingon sila nga didto kuno gikan, ang butas ng didto ha. Mao na atong sutaon karong taud-taud, no. Og unsay hinungdan na aning maong sunog mga kaigsunan nga milamoy sa katungang bahin aning Pugon Public Market mga higala, no. Atong hinunduman nga ang syudad sa Tagbilaran doon ay plano nga i-renovate ni. So madayo na gyud ang renovation ani sa mas dali nga panahon. Gumikan aning maong
sunog nga nahitabo karon mga kaigsuonan, no? So unyang taud-taud mobalik siguro ta to sa ning off na atong live karon, balik ta unyang taud-taud ug makahinabi na tag mga opisyalis sa Bureau of Fire Protection para mahinabi makuhaan na to og kining ni ang mensahe statement o unsa gay hinungdan aning maong sunuga sa pagkakaroon mga higala, no? So salamat kayo sa mga nag-view sa atong Facebook live, no? Unya murag sa pagkakaroon initially dili paghapon ni under control man siguro, no? Kay ga sige pa og pasirit ang atong mga kabumbiruan, no? Atong usbon nga kining katunga nga bahin sa Kugon Public Market na ugdaw gid ni siya mga higala, ilabi na diri sa sulod nga bahin, no? Sa sulod nga bahin nga dunay mga baligya nga mga bugasan, utanan, mga prutasan, dunay mga baligya nga mga native products ug uban pa mga higala, mao ni ang naugdaw karong mga orasa. Samtang ang pikas luwas, no, dito sa may kining ni ang isdaan ng bahin mga kaigsuonan, no? So kini mahal-mahal ni makina og kanang panggaling og tabliya, ha? So may gani kay na kuan pa ni naluwas. Ha? Saka nag-live. Pagkatanaw daw, saka nag-live. Daghanay.